Awat gid pod og mensahe oy ang mga supporters dito sa Hong Kong gikan kang Vice President Sara Duterte nga kaingon gid taon siya sa scientific sa mamahayag nakakaon jud daw siyang tagam niadtong 2022 elections. Abi man gud niya unity ug continuity. Sige daw bi ato paminawan mga kasama ha. Antipik sa mamahayag ni Vice President Sara Duterte dito sa Hong Kong mga higante. Wala ko kasi gusto niya ng mas magandang bayan, mas maayos na Pilipinas kung ano yung pinagdaanan natin noon. Kasi ang plataforma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nabudo lagi. Straight to the point. Maugon. Mao to mga higala. Ang tipik sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte dito sa Hong Kong sa katong pasalamat no ni FPRRD sa supporters nila dito sa Hong Kong mga higala. Ganin ako'y nabasa din hinga komento. Anak pa si Ma'am Henny Horban. Good morning diha kas. Tama yun. Kay dili pa tungod ni Intay Sara, di ko mabutag presidente. Sangko sa langit akong pagmahay. Si Junjun na dayarog. Maayo kay naka-realize na ka ma'am. Di gid ba yaon ta ko moboto niya sa una pero tungod di mo giboto na lang yun ako. May pag ikaw na lang na president sa una. Muna karon mga kasama daghan na nagmahay-mahay. Straight to the point.